Hello guys. Sa padong mininunoy sa Bohol guys, mauli mi then bakasyon sa mi so karon nagdali mi og lakaw guys, kay alanganin kadyo among oras. Gikan pa mi og lapo-lapo no. Diyan ning biyahe mi pa Park Mall and then Park Mall na pod paingon diri sa Pier 3. So wala pod mi kabalo nun, so langutanan na lang sab mi kay first time man siguro pod dinunoy ani nagsakay og tugo. Pier 3 so nangutana mi din mobayad sa mi terminal fee. Diya ako man ato is ning sakay mi sa bus kay layo-layo pa man daw ang tugo, so kinahanglan pa jud siyang sakyon no. Kaingon ko og kana inig kuan nam exit na mo diri sa Pier 3 na ang tugo diri ang side. So wala pa di ay kinahanglan pa dai siyang nga mo sakay og bus, so gamay ra sab mi. And then ani nga time kay nakasaka na mi sa tugo, wala na ako nag-video pagsaka kay medyo habog-habog siya no, bisan mahagbong ni akong cellphone na impas jud, wala jud ko'y magamit. So tanawa ra gud niya akong nangmura na jud kog iring kay kapoy jud ka jud ko ana guys, kagad kayo ko ana kay gikan palagi ko ga duty 9 akong out din uli ra ko sa boarding house, giko akong nunoy iguro ko nag half bath nag-ilis. So ninggura na mi kay lagi nagapas mi sa oras kay bisan mabidyaan mi, so kaloy sa Ginoo dawi na bidyay no. So naman ang sud sa tugo dako kaadyo na laylayban, then makasuri-suri jud kag taman guys ug tugo imong sakyan. So kani kay padong daw ni Daog Manila, so ning labay Cebu to Manila si John Jerome 1 sa room 17 amo din mo ni sulod sa among room. By the way, daghan siya masud ay no, kay daghan siya og kanang double deck pud si John. Naglibog mi ani time asa mi dapat mahigda kay wa mi kitas among papel unsay number, may number man ni pero daghan mag space kay lagi lima ra mi siya guys, kay gutom jud ko no, kay wala jud ko'y kaon ani. Last na kong kaon is alas 3 no, katong pag duty na ko din wala ko ganay mo kaon pa dato pagkagabi. So matong gutom kay ko pag abot diri sa tugo, may galing kay naay daw ang sinunoy nga katong sobra po di Japan ni hapon fried chicken og puso. So ako na lang pong gipaspasan og kaon guys para man lang masudlan niya akong bito kay grabing gutuman na. Diya hagba ko dazon guys kay grabe lagi kakapoy. Ako ang lawas kay 9 days man siguro ko ato. Ay murag 9 days ko nga straight duty guys. Tujo ko wala na ako ning day off kay lagi mo uli ko og 4 days sa Bohol. So mo to nga gitujo ko na ako nga dire-diretso sa lang ako ang duties. So guys, na kong Alicia, alauna ni nang tanda ko ni Papa na visit ko. Nakahilak ko guys kay mingaw ka chucha mo. And then padong na may muli kay so rapod ko nagdugay dito sa cemetery no. Then tanda rapod mi sa ang mahal na sa mong kinabuhi. Ana na sa langit no. Diya pagabutan ni is nagkagut ko diri og kuskus mikos ta diri ano para mabawasan na to ang kauhaw sa maghimutag lamaw. Yung siya shade ko diring dapita kay ngano perting inita galapad akong ulas init akong mata sakit kadyo tan-os init patong shade ta diri bahala mo ra ta diri iring no, bahala na diri oy basta makainom tag lamaw oy. Unja humana na maglamaw pila ray mikos lamaw sa butong mao na ni mas lamaw ang sabaw kun tas unod kay kuan man sa dabong man okay ra na butang ang pita butang ang royal butang ang duri nga pites na ayo okay na kayo. Alamaw. After nang inom sa butong guys naibsan na mong kauhaw no. Sumodong mi guys sa atong yuta nga napalit sa akong ate ug sa iyang baby my love so sweet in heaven darling so sweet. So barangay Kambaon ni si Jalungsod sa Alicia guys. So tanaw lang mo diri sa side no. And then ha, mo agi din sa pa. Oh, i-vlog mo sa pa. Ako na sir. Asa mo gid ato ang agianan. ay tagi. Wala magdagan ng tubig gaan pud. Kay ginugat taas-taas pugog sa nilas mama, ingani mo di ay ma. Baylo sat na mabi kay wa ko maano di ani sa nilas.
Teka na, magtiil ko. Ay, matingis kita. Lala. Naapa. Napagtaga syudad. Di ka naog. Ma-slide. Hindi rin makawas, malikas tubig. Bi. Ito, pwede ito. Ako idot. Tapi. Vlog, mandeka lang. Kita, hindi taga kamang-kamang. Di ba ito pakita si Jagbana? Dito may ito. Natutuan. Kung na magliyog tubig. Mabasa na yung pantalon lang. Angat mo. Kumiray, pudang wak man day madunhan nilang arsinya ning tubig. Sa majun hindi na majun ni maajo mama. O ganang ko. Ito din yung pagamayan. Na to. Mabasa. Ano ba? Kaya na, mamara ni kainit. Nang pituan naman ibabot na ras piyami. Ibang tayo pituras piyami lang. Kakamang-kamang. Dali ma. Ang si piyami mo datangi ko ang kamang. Oh, basa man di ay ta. Basta ko nabasa ka. Sinay ma kay dangog ma. Si dangog ang kuan. Sinay matok ani ma. Yummy. Hait magbato. Puga na chinilas. Koy ginaak ka. Ay, ginoo ko guys. Guys, niyabis kabukiran. Kamang-kamang. Dali ra pud lagi ka ma. Kamang ko'y sinilas. Na sa ta maka usa ka sa ibabaw maka agi pa man dito ngani. Gay. Naghang sipon ito na. Hoy mama. Okay. Kinanglan di ay atong tuhod ani kay ligon. Ah! Oh, Diyos ko, Lord. Ay. Nasa ka na, Jod. Hangak. Ay. Ay. Asa di ay? Ha? Hinto ang sipon. Oh. So dito may agi guys, oh. Dito may agi. Sa pang-pang. Pang-pang kaajo. Hangak kaajo. Hangat daw kayo. Tubig. So guys, dito may gikan. And then, agi mi diri tugbong mi diri kakamang-kamang mi diri nga side gato ang sipon jud. Abot mi diri. And then, karisat siyang may akong pag-umangka na siya. Ako ang amo ang Miss Universe. Nasa mama na siya og snack. So, ito ang kalsada guys.
So, mata siya guys, ang palong sa panoramic. And then, sila nagkatawag guys, kay umuot sila na ko. Ito oh. So, kanin dyan nakita tanan guys. Juta ni sa ahong guwang. Char! Hacienda. Hala guys, oh. Ito, and then mo nagpayag nila. Himuon man yung garden. Ito. Sa iba nito ito masaka. Himuon yung garden diri guys. Sa mama oh, nagdala siya snack. Bisa alang na nasi. Ang wala mo sinilag ya. Nang gamot na po sa dito. Uy. Big atot. Law mangida lang. Uy, di matok dali. Tumpura mo ramang iring. Kaya nga rin ko ang hugawa.